suporta magsugod mga chuyan, mao ni atong i-configure karon, mao ni atong i-set up karon ang Asus dual band range extender. Ang model ni is RP-AC52. Wireless, nabilong ni siya sa wireless EC750 nga series, 700 series. So mao ni siya ang itsura niya sa iyang packaging. Base sa gingon sa tuwangan nga dual band, so mao nang supported siya 2.4 GHz o 5 GHz. Kanang nasa green mo nang iyahang mga key features niya: speed, coverage, antenna, web browsing, CD free setup and management, wireless music streaming, mo na 5 GHz supporting, ug ang iyang 802.11 AC supporting. Ato na siyang ablihan guys, nara siya ikuan, imo ra siyang i-slide para gunita ra nimo. So mao ni siya ang itsura niya. Para sa ko, ang akong rate ani niya from 1 to 10 sa iyang packaging is nasa 9. Nindot siya. So kani guys, dili na siya brand new kung kuan niyo ha, nagamit na ni siya. So ato na siyang tangtangon guys para makita niyo sa naa. So naa siya kuan, naa siya mga manual sa ilawom. Naa siya mga naa siya VIP member warranty notice or warranty card, mao siguro ni register mo ni diri. So karon guys, ato na siyang i-configure. Na siya on ug off nga kuan switch, WPS, then nasa reset nga button makita ninyo. Then sa ihan diri na siya signal kuan indicator, mo ni magsiga. Sa left side 2.4 GHz diri, 5 GHz sa pikas. So sa kilid is naa siya LAN port, ug ang audio port kay supported man siya og AI streaming. Na siya app nga imong i-download sa imong cellphone, pwede ka maka-stream diri, pinaagi ni sa cellphone wireless. So next atong button guys is ato siyang i-configure gamit ang laptop. So ato siyang isaksak. Kuha ta o LAN cable. Natay LAN cable ring available. Ato siyang isaksak sa port diri. Ang LAN port, wala may laing LAN port, so isaksak nyo diri guys. Be sure nga dili defective inyong LAN cable gamito na para mo gana. So atong saksak diri sa LAN port sa laptop. Sunod tong button is mo adto ta sa kuan, arito sa laptop. Guys, pasensya na mo guys kay akong screen recorder diri sa kuan na problema. So makita man siguro ninyo kung sa tong buhaton i-off na to ang wireless. So di ba na-detect na niya ang LAN. So but pasabot kung sa inyong mga laptop is makita ninyo na ana siya LED indicator nga mag-blink siya once may saksak na pasabot ka detected ang kuan ang device. So atong unang button guys is atong suwayan og kuan iyang gateway. So taari ka sa run, type mo CMD, then press enter. Then sa diri type mo IP config. So nakita na to diri guys, diba 192.168.1.1. So mao ni ang default nga gateway. So for example guys, ang scenario ni inig IP config ninyo kung walay makita nga gateway, so ang IPv4 address niya is mag-start sa 169 something something. So inyong button na guys is reka dire sa kani, then i-click nimo network settings, Ethernet, kinakalan ka change adapter, then kani right click
properties 192.168.1.9 sa press tab para makuha din. Okay, ay lang po tayo gateway. So i-press okay. So close na nato. Then close. Then open tag browser guys. Mao na ni ato na sudlon ang gateway sa device. Type na to dire is, di ba nakita na to is 192.168.1.1 man. So atong i-type 192.168.1.1. So press enter. Ang button is magpa-set up siya og new password. Kay first pa man natong gi-set up, magbutang tag new password. Babutang to admin 1, 2, 3, 4. So kamo ni bahala guys kung sa inyong gusto nga password sa timanan ninyo. Type na to is admin 1, 2, 3, 4. So next na ta. Next na to guys. Kanta. So complete. So sa part na ko is ang existing nako diri sa kwarto nako is kaning may fiber. Mao na ako pilion. So input na to ang password. Connect. Same lang na siya guys kung mura ra nag-connect sa line nga kuan. So next na to. So nagkuha na siya, nag-connect na siya. Wala pa tayo internet connection siya na no internet. So ato na siyang ipakita niya. Okay, wala pa man ta, dili pa na connected sa kuan, sa main nga router, dili pa ta connected. So paabot ta. So finish na, connected na ta. So makita na to dire sa device is na siya signal blue. Diba ganiha isa tunga lang dinira nga part. So karon na niya kita nga signal sa pasabot nga connected na ta. So i-try na to og kuan guys, i-try na to og browse. So, balik ta diri. Ganiha kanimdo mo ganiha nagbutang ta og IP address. So atong button isa to tong i-remove. Balik ta diri sa adapter. Ini right click, then properties, internet protocol version 4 TCP IPv4, then properties, then imo siyang i-obtain mo tanan, then okay. So successful na tong configuration guys. So connected na ta karon. Speed test ta guys. Speedtest.net, enter, then so di ba connected ta. So karon try na to og ato sang pahamon ng speed test. Then by the way guys, na-miss ko ning connection na mo kay plan 1699 15 Mbps sa PLDT, pero kaniyang maabot nga speed. I-remove ang LAN, then balik ta diri. Try na to og i-on ang wireless, balik para makita na to ang katong wireless. So mao ni siya ang main nga router, then mao ni siya ang fiber nga katong dili katong Asus nga tong i-configure karon. So i-try to connect diri. Connect, password,
nato kung connected ba kita. Sayop man. So connected na ta sa repeater nga atong gi-configure. So balik ta diri. Ato siyang speed test balik. So guys, okay na, di ba? Na-configure na nimo imong Asus nga range extender. So karon mag-try ta og YouTube. Try na to YouTube. So itong channel na to. Play. Diba? Guys, thank you sa pagtanaw sa akong tutorial. So kung bago pa lang ka diri sa akong channel, please share, comment o subscribe na lang. Daghang salamat o bye bye.